Sunaan sa tadre, sakan ta ring atop. Animal ning mga to. Oy kay. One. Mubalhin-balhin. Ato buliton, mubalhin sa pikas. Pagkawinada niya dalhan na tog silhig. Silhigon ta ning kuan. Tubig kay para mauga. Uya ning mahuwa guys. Oy sige tagbalik sa ka ning atop. Nganom sa ning atop ninyo sige magato. Tapos sa kadre. Murot ng silan. Ato gigamit ron kay kuan na lang. Bulkasil. Ngitar rin pita. Seliputan ning aircon guys. Makaluja. Luya guys. Sa lipod sa gamay na ano na itong konsumo ron no. Bulkasil itong konsumo ron kay manay silan. Tanawa guys. Daan lagi ko ng inigsweldo. Mag-abot yun ang daan ng bag-o. Nawa nakasweldo na tanya. Wagay nabilin ang nabilin diri pamaol na lang. Budget ug asay bayad sa bag-o ba o are bas daan. Dang utang. Manay kaparatan lagi. Nya init pagid kaya to trabaho. Sigabot sa sweldo in taon. Pamaol na lang mabilin ani. Mao ni ganito tong life sentence ni. So ato nagisilhigan diri guys no. Mga ma'am og sir ato nagisiligan. So, kita yung buslot. Nagi si bangag. Daghan ig bangag oh. Mo ni mga bangag dire. Na tungod sa taya ni siya, taya. Kita ginong bangag kay ako mang gisilhigan hino ni dako na hinong bangag hinoon. Ay bulito na nato. So bulkasil ato itira kay wanay silan urot. Ay ta sa ning bulita diri. Buto sa lain-lain dito. Susama ning mahuka eh. Panguan man si manungog sa ning salig may maintenance diri ni are. Tuto masay noong animal. So nagpaugan lang ta guys no. Paugan lang ta sa gutter nga tong isiligan. Kay di mo pilit ang kuan. Bulkasil kung basa. So ikaw gato. Ato na siya buliton. Buliton to ani. Mau lagi tahu nih konsumo deh guys. Mau lagi konsumo sa bulit ba. Oh, maorasan nilandong gari dapita. Sa liputan ng aircon. Maorasan nilandong. Kung mga alauna ni nga to, mangga katong mangga dito. Kuha na ni. Kasilong na tas mangga. Hindi kita kasilong. Basta buntag. Itom na kaya kung maayo dari. Sigsak ka ni nga top. Matan lang nagputi ani na to. No? Grabe ila. Sukuan lang di ay. Akong giwat dire kay allowance na lang uli na ko Cebu ay ilang kadlaw allowance sukar tong Miyerkules hangtod karon Lunes ron Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado 4 kadlaw may allowance so na ang allowance muli ako. Kay may ulit ta kay
kuantas kuan. Ato ang panimalay guys. Makasidlain sa dito og unsay kinsay magpa-trabaho dito. Layo lahi man dito ni modayo ta kay wata kahibaw unsay mga kuan ba mga teknik ug bla ba dire ba. Mga teknik di pangorta ba. Mga diskarte ba. Ito ka diskarte dali. Kung kwarta hapit na makurot guys. Eh wala ko alawan lagi niya. Tapal ko. So silong tagamay ning mangga guys, oh. Na may landong gamay. Kita kay grabe inita dito di mada. So kita unsan may kamera yung tao na kung cellphone ay unsan man eh. Ano gini cellphone na ni. Dugay nakaraan naman sa kaya ni cellphone na ni. Siri mobile touchscreen. Okay guys, no. Wala tag bulit. So, naog na ta kay naputay laing bulito nito sa ilawom sa kanal kay overflow daw sa sod. So hinahinay tag naog. What's up guys? So snack ta guys. Sigarilyo sa ta. So niuwan ganiha nga akong gibulit dito. Niuwan ra pod. Way pulos ra ba? Siaw nang to. So mora nito ang vlog ron. Ayaw mo kalimot sa pag-support sa kuwang YouTube channel guys ha. Boy Pobre Official. Ang pobre nga ning kamot. So mara niya itong vlogger.